Salud, Gerardo Mañanca, Liberata Soriano, Conrado Fernandez, Ildefonso Silva, Caridad Silva, Angelina Abarquez, Magdaleno Abarquez, Serapia Fernandez, Loloy Abarquez, Nini Abarquez, Pelomino Abarquez, Mili Valorio, Tini Abarquez, Susan Abarquez, Ani Abaruel, on all souls in purgatory, especially the forgotten souls. Misa pag-ampo sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, sa mga nga Birhen Maria, ug alang sa mga kalagmila ni Legrato Quiñanola, Ginny Quiñanola, Cecilia Quiñanola, Iliboy Quiñanola, Marta Bolhano, Felisa Robio, Marcial Robio, Poti Quiñanola, Casita Pinheiro, Isip Quiñanola, Pasio Quiñanola, Adriano Bolhano, Isel Fabio, Umi, Bertoldo, Simeon, Iska, Bakay, Consor, Henson, Jenisel, Aida Villacorta, Juliano Urbano, Diboy Cuesta, Pantaleon Urbano, Itas Cuesta, Lucinda Urbano, Policarpo Cuesta, Jocol Urbano, Diego Ates, Isha Urbano, Rafa Pugensis, Arsenio Cuesta, Carolina Quiñanola, Ray Cuesta, Daddy Barlayha, Junior Urbano, Father Dan Gonzaga, Bobby Sido, Julius Urbano, usap ka ng kalag sa Purgatorio, ang Kalad Vista and Family. Bisa pasalamat sa mga grasyang mga panggalawat, mayong panglawas, kalinaw sa pagtuyo, pagkakalinding sa ng Kalad Vista and Family. For all the souls in purgatory, separations of Camila P. and fast recovery from Bahagi family. Bisa sa kalag ni Junine Kyrie Mulis. Bisa sa kalag ni Anami Mulit. Alang sa kalag ni Virginia Yungson, Restituto Yungson, Taurito Sanchez, sa kanang kalag sa purgatorio. Bisa pasalamat sa atong katawhan ni Nini kang Sancho, pasalamat sa kaunahan sa paglawas ni kayuhan sa paglawas ni Analisa Caballero sa iyang tibong pamilya. Pasalamat sa grasya ng kapag sa Ginoo sa matag-adlaw. Pangisa alang sa mga kalag ng Ilaliho. Novelito Anyabisa, Dolores Anyabisa, Jose Anyabisa, Nagliba Anyabisa, Dovinia Anyabisa, Rosmero Anyabisa, Jose Junior Anyabisa, Virginia Caballero, Jodono Caballero, Tinita Caballero, Moria Caballero, Mateo de Poblacion, Pray Angel in Heaven, Perla Beginnings, Peros Balik sa tanang mga kalag. Pamisa sa mga kalag nila ni Beatriz, Regino, Elisa, Edgar, Felix, Alfreda, Loncio, Gregorio, Bertoldo Sr., Cristina, Maximo, Caridad, Pasita. Ug tanang mga kalag sa purgatorio na wala na nakandong kanina, ang nagpamisa ug all and family. Alang sa kalag ni Abonia Yonson, Raimundo Yonson, Pinito Yonson, Lolita Yonson, Mario Yonson, Zinaida Yonson, Natalio Yonson, Maria Yonson, Sotero Yonson, Severina Yonson, Encarnacion Ramel, Sigondino Ramel, Gregorio Pansacala, Gregoria Branza, Rosalia Yonson Beltada, Miguel Belzada, Andrea Ovejero, Bienvenido Ovejero, Mary Ann Ovejero, Erenio Alimento, Cecilia Alimento, Pedro Rizal, Macklin Yonson, Franklin Alves, Joel Ramel, Abelardo Yonson, Edelberto Fidel Canonio, Rufina Canonio, Alfredo Canonio,
Paula Teres Cañonillo, Rostiminda Indino, Raul Indino, Ursula Cañonillo, Demetria Cañonillo, Julia Cañonillo, Manding Onsang, Isabel Nabli, Anamrito Cañonillo, Juan Cañonillo, Lucrecio Cañonillo, Alberto Selma, Estelita Larobes, Augusto Larobes Sr., Augusto Larobes Jr., Bonifacio Larobes Sr., Jose Misael Palacio, Maria Charles Brodel, Adelina Brodel, Samuel Adlawan Sr., Christine Monda, Carmelita Resurrection, Monsignor Esteban Bihay, Florentina Canonillo, Fausta, Lili Cañada, Roserpina Cañada, Lodelta Cañada, Luciana Cañada, Eladio Cañada, Dennis Obenero, Cherel Kabutihan, Margarito Cañonillo, Angelo Cañonillo, Eugenio Vitalia, Ramel Rodriguez, Agapita Paz, Priscilla Castelio, Emerito Dixon, Judge Julian Erino, Luciana Iparini, Ana Erejano, Lucio Erejano, Yudigeria Alfanta, Prestolitihan, Crescenciano Largo, Ponciano Antawan, Teodoro Yonson, Rodrigo Yonson, Demetrio Compagnon, Amancio Magadan, Hermisa Singel, Romulo Tumulak, Angeline Marie Alatayo, Marian Patagan, Archibald Sipuya, Argenio Bas, Mark Jeffrey Remolado, Bernardina del Socorro, Eustacio Lumbab, Victoria Delgra, Leticia Garces, Rema Caballero, Ignacio Celiotes Sr., Agnes Josefa Fajardo, Wilfredo Tolentino, Epifania Lapot, Wilfreda Espanyol, Eugenio Oberes, Divina Stalin, Rosario Villasencio, Alexander D. Jr., Cipriano Saavedra, Del Coronato, Ramel Navarro, Severina de la Genti, Margarita Palacio, Anastasio Ericiano, Gloria Barcayo, Telesforo Yungson, Rinaldo Villardon Sr., Jerome Tan, Wilbert Cabazan Jr., Sergio Tarica, Marisa Saison Fernandez, Nikita Onavia, Dionisio Rosales, Nicolasa Rosales, Eliseo Bacalso, Arturo Paz, Ulysses Resonca, Salud Manginay, Olimpio Aviso, Remedios Largego, Galileo Largego, Ismael Pabellon, Raul Cañada, Flora Castijo, Rodora Lomaino, Tomasa Delgra, Decanora Reyes, Domingo Selgas, Elsa Villasincio, Roberto Padayaw, Estela Nacario, Carolina Sasan, Otelo Sibili, Agripino Onavia, Dorothea Ricos, Adentino Sasan, Manolita Antanava, Albedio de la Victoria, Perez Carosa, Alicia Abalinas, Paris Rosero, Estela Enriquez, Caridad Bartolaba, Mar Radley, Georgia Napoli, Benitez Adolfo Jr., P. Pan, George Orais, Gerardo Pagan Santos, Caridad Bartolaba, Virgilio Bartolaba, Eutropia Al-Ibardi, Alfredo Archibald, Manuel Lacqua, Mr. Minicio Mandelia, Eliminada Pisala, Dionisimo Rabago, Eliminada Mama, Caridad Cañonillo, Virgilio Bartolaba, Rosario Pilar Gustav, Pedro Liman. Offered by Yunson family. Alang sa kalang ni Beatriz, Regino, Elisa, Edgar, Felix, Alfreda, Loncio, Gregorio, Bertolo Sr., Cristina, Maximo, Caridad, Pasinda. Sa tanang mga kalak sa purgatorio na wala na naghandong kanila, ang nagpamisa all and family. Pamisa alang sa mga kalak ni Pelomino Bastadas, Felicissima Alicaya, Guillermo Lora, Dolores Magaliano, Felipe Lora, Alfred Lora, Maria Diz, Alejandro Bastatas, Barbara Bastatas, Cornelio Bastatas, Corazon Bastatas, Teresita Inla, sa kanang mga kalak sa purgatorio, ng Vanessa Lora's family.
Kamisa alang sa kalag ni Cecilia Lamang Gabon, Simon Gabon, Felix Barchana, Jordan Barchana, Veronica Radicos, Antonio Barchana, Camila Barchana, Felipa Barchana, Teodoro Barchana, Emilia Barchana, Patricio Barchana, Leonardo Valeria, Marisa Barbara, Ana Baranggan, Felicio Patoy, Primitiva Cruz, ug sa tanang kalag sa purgatorio, nagpanisa Romel Gabon. Kamisa alang sa kalag ni Jared Kenneth Muli. Kamisa sa kalag ni Juliana Cristel Muli. Kamisa pasalamat ni Mama Mary Papa Jesus, Senior San Pio, St. Vincent Ferrer, Senior San Roque, ug sa tanang Santos, ug Angel sa langit, ug sa mga grasya nga nagawat, ug maayong panglawas. Ang nagpanisa, Dexter Mahol. ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang hukman sa Dios ug ang paghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasap. Uban sa tanang mga intensyon nga ato nang ibasa ato sa bihalan sa nga misa para sa mga kaigsuonan nga karong panahon na nag-adto sa kalisod dito sa Luzon, sa Manila, pinakatawatan mga bayan, nawatan mga kaptangan, ug ganing nawatan sa ilang mga pinalangga sa Pilipinas. Unta ang Ginoo magpuyog kanila ng panahon sa Diyos. Mga igsoon, magdilusol kita sa atong mga sala karon kita mahimong andam sa pagsaulog ni Santos ng misa. Hallelujah.
Tuluyan munta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayon sa atong mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O Amahan sa talangay, ibuang nga makalulayon kami sa pag-alagad kanina. Sanglit ang pag-alagad kanimo mauman ang among walay tinutubang kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhing kariuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Iloglo, ikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ang anghel nga nagtulbog gubino ninyo. Unya, iadtong panahona, mutungha si Miguel ang gamhanang prinsipe nga maoy tigpanalipod sa imong katawhan. Unya, muabot ang usa ka panahon nga nilaghan sa lisod, nga sukat wala pagayon mahitabo. Apan ang tanan sa imong katawhan kansang ngalan gilista sa basahon sa Dios maluwas ikan ni ug daghan sa mga nangamatay ug atuan na sa lubnganan
mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. Ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Ang mga maalam musila sama sa kahayag sa kalangitan ug kadtong nakakabig ug daghan ngadto sa pagkamatarong udan ang hangtod sa hangtod sama sa mga bituon. Ang pulong sa Ginoo. Idotlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsoon, wala na'y kinahanglan nga ako magsulat pa kaninyo kung kanusa mahitabo kini nga butanga. Kay kamo mismo nasayod kaayo ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Iniingon sa mga tao, malinawan ang tanan o walay kabilinggan. Sa kalit, moabot kanila ang kalaglagan. Dili sila makalikay niini, kay ingon kini sa kasakit nga moabot sa babay nga nagbati. Apan kamo mga igsoon, wala magpuyo diha sa kangitngit, busa, dili kamo hingalitan sa maong adlaw nga
nga moabot ingon sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabii, iya sa kangit-ngit. Busa, dili kita mangatulog sama sa uban, kun dili magtuo o magpaundang kita ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manasab kanimo. Hinudlog ikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus misugilo ni ining sambingay ngadto sa iyang mga tinudhan. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na ang pupanaw. Itawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sa iyang mga katigayunan. O gihatagan silang puhunan sumala sa ilang katapos. Ang usa gitagaan niya 5,000 ka pisos. Ang usa 2,000 ka pisos. Ug ang usa pagayod 1,000 ka pisos. Unya ipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat 5,000 ka pisos, nilakaw dayon o ipatigayon niya ang salapi. O nakaganansya siya o 5,000 ka pisos. Ang nakadawat og 2,000 ka pisos, nakaganansya 2,000 ka pisos. Apan ang sulugoon nga nakadawat sa 1,000 ka pisos, nilakaw o nagkalot sa yuta o gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos ang taas na panahon, ni paulit ang agalon ni adtong mga sulugoon o nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos, ni adto kaniya og nihatag sa iyang laing 5,000 ka pisos. Sir, miingon siya, itagaan mo ako 5,000 ka pisos, tanawa, ani ay laing 5,000 ka pisos na akong naganansya. Maayo, buutan ka kung maayong sulugoon, miingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutan sa labi, piyalan ko ikaw sa daghang sa labi. Dali, sulod nga rin ug ambit sa akong kalipay. Munya misulod ang sulugoon nga nahathagan og 2,000 ka pisos ug miingon, Sir, gitagaan mo ako 2,000 ka pisos, tanawa, ani ay laing 2,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutay sa lapi, piyalan ikaw sa daghang sa lapi. Dali, sulod nga rin, o ambit sa akong kalipay. Kunya, misulod ang sulugoon na nakadawat ko sa 1,000 ka pisos o miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo, nag-ani ka sa wala mong itanong, naghipos ka sa wala mong ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako o gitaguan ko ang imong salapi sa ilalo sa yuta. Tanawa, sir, ang salapi at nania ang imong salapi walay hinungdan o tapulan na sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanong, o
Kung naghipo sa wala ko ipugas, nga nung wala mo man idiposito sa bangko, ang akong salapi, aron mahibalik ini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniyang salapi o ihatag nato sa sulugoon nga may 10,000 ka pisos. Kay ang anaay iyaha hatagan pagdugang o ang makabatod siyang labaw pa sa iyang itinahanglan. Apan ang mga wala kayo iya, bisan pagani sa diyutay nga iyaha, kuhaon pa ikan kanina. O kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit dito magilak siya o magkagot sa iyang hipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag, kanang-tanan. Amot kayo kung napabatay kaliburan na tayo yung mga isuko na nasa gulong. Nay, sa ka-teacher, naiupat ka estudyante siyang lalaki, gusto may bawan sa teacher kung maun, kung saon, no? Ang ilang maun, kung sa ipuhaton sa mga estudyante niya, budag po na dyan. So, yung ipuhat, ipagawas niya kinikupat ka estudyante, ibut na siya ibutan ko sa lamisa sa sunod sa classroom. Ang ibutan sa ka-corner sa lamisa na ay kwarta. Sa usa na sa kasay, ibutangan niya ko sa kabutilya nga bino. Niya sa usa kasay ibutangan niya Biblia. Karon, drilling na kayo. Ingon dayon ang propang teacher. So, usa. Niya ipapili siya kung sa iyang gusto dito. Kanya ang unang lisod, ang ikuha niya, kwarta. Ingon dahil ang professor, kining bataan, hindi kadakuan ni mamahimo, negosyante. Okay? Gawas siya. So, lisod na sa ikaduha, yung tuyok sa lamisa, pili siya, huwag niyang ikuha. Saman, Bible. Ingon dahil ang teacher, kining bataan, magparik na ay Bible. Gawas. Ay katulong, isod. Tuyok-tuyok siya. Ang iyang ikuha, ang butilya sa bino. Okay? Ingon din ang teacher, kung baka mahimong palahubog. Hindi katuan eh. Okay. Karon, ang ikaupat, ipog na kayong teacher, kung saan tayo hato na niyo, no? Anyway, gibalik niya katong kwarta, katong bino o kang Biblia sa suod. Misuod ang ikaupat, niya nagpugay-dugay yun, tuyok. Karon natinga ang professor. Kaya mo kung sa ikuha sa bata? Gusto mong maibaw? Wala mong may reaksyon. Gusto mo? Sige, simpa mo sa Domingo. Okay. Dito, natinga ang teacher kay ikuha man tanan. Ikuha ang kwarta, ikuha ang bino, ikuha ang Biblia. Minta kayo ng teacher, kaya bawal na ko sa ipadulungan na niya. Mahimo siya politiko. Kung tinuod, mahimo siya congressman. Okay? Anyway, kinig sa ka-istorya. Ang atong kinabuhi sa atong nagikaingon, gasa sa Ginoo sa ibuhaton nato sa atong kinabuhi, mo ni atong igasa unya to sa Ginoo. Kining upat ka mga estudyante na sila gustong buhaton sa gasa sa kinabuhi kanilang ihatag sa Ginoo. Nga kita, no? Ningon kayo ang atong Ginoo, kay kitang giyahan para mamahimo, no? Makaadto kita sa atong gustong padulngan nga ang langit. Ningon mo daw miyaging simana, gitutulan kita, gitudluan kita, o gipapili ganing kita, asa mo kung gusto, pinagi sa sambingay, sa 5 kadalaga nga, daghag o maalamon. Murag ipamutan na tamiyang Domingo, asa man mo? Gusto mong muapil sa mga daghag o gusto mong muapil sa mga maalamon? Karon na sa Domingo ipapili na sabta ni Jesus, asa man ka sa imong kinabuhi mo pili. Duha ka klase ng sambingay, no? Tulo silang itagaan o kwarta para i-invest sa gibuhat nila lain-lain. Okay?
Pero nindot kayo ang description sa agalon. Ikaw maayo og buutan. Ang katong unang nakadawat og 5,000 nga dunay ginansya nga 5,000 unsay gisulti sa agalon, ikaw buutan og maayo. Ay kaduha, ikaw buutan og maayo. Dali, tagaan pa ikaw og 5,000 o gani ikaw tagaan pa. Yang katong usa ka buok, usa ka libo ra gihatag unsay gibuhat niya, iyang gitaguan. Unsay description sa agalon kaniya, walay pulos o papulan. Murag ipapili pa yata sa Ginoo asa man kaani. Bugihan, buutan, maayo, o kayha, at ta mupili sa kapulan o buhay, kapuslanan. Ano man, ipota, na ugma damlag, inikamatay na ito, maghatag diya itagusay na ito sa Ginoo. Unsay buhat na ito sa kinabuhi na yung gihatag ka na ito, hindi sa kalibutan. Ukun niya, kapait, o mapareho kita ini usa ka kapulan o walay kapuslanan nga sulod. No nindot kayo gyud nga pamalandungan nato, no? Kita maygon nga gitagaan ta sa Ginoo kinabuhi o kinabuhi dunay tulo ka elemento. Talents, treasures, and time. Karon di pamutan na gustong punta nagkita atong tanaw na itong kinabuhi. Giunsa man nato ang 24 oras ang gihatag matag adlaw sa Ginoo. Nagtinapulan pa ko o nagpugihan. Ako ba ning gigamit para kita mutubo ang akong mga grasya ang gihatag sa Ginoo kanako o kaya wala. Ako ba ning i-invest ang akong mga talento? Kita karon no? Ang kabalo ko, kamungkanan nagang akong mga talento na inyo pong i-invest para sa Ginoo. No? Kamong bubasa, ang akong choir. No? Ako, garbo, proud kayo kung tanaw sa mga choir. Sa ilang batan kong pidad, pero maay nagkaayo nga, muhalad sa ilang talento sa pagkanta para man sa Ginoo. Kanindot, kung naan ka kanunay niining pagka, sensitive kung unsay atong gibuhat sa gasa sa Ginoo kanato nga atong time, treasures, and talents. Kung gani unta sa atong treasures usab, muhangyo ako, no? Kaninyo. Ayaw ihatag na ako ang inyong treasures. Pero mahimunta kang sensitive sa mga tao na hinahanglan. Ilabi na karon dito sa Norte, daghan kaay mga nawad-an og sinina, nawad-an og mga kabtangan, nawad-an ganing balay. Kasi na atay gustong gihatag, no? Kung magmuntan mo pa daw, saan man ako di man ko kaadto dito? Ay kakul, namin bisan sa mga sinina, kung sa Panginoon gusto ihatag, gusto ko dadaan ninyo diri kami mangitag paagi nga makaabot na dito. At ihatag sa Caritas di Cebu. Mga gagmay treasures na pwede natong i-share sa mga tao, wala yung tao karon tungkol sa kalisod sa kahintang na nahitabutan nila. Ako matandog kayo ko na usahay ka ng magpatadala o mga tabang. Kaya katong panahon sa una dito sa Batangas, na inumdumo katong pagbuto sa Taal, luoy kayong mga tao dito. Gitabangan sila sa ubang mga tao dahil laing lugar. Karon nagpada silang mga tabang, ipadang ilang ibutang suwat dito. Para ninyo karon nga nag-antos, kay kami sa una nga nag-antos inyo yung gitabangan. Nung pagkanindot kung ato kinipuyan, naantay ang atagpaagi nga unta ang mga gasa sa Ginoo ato may bahin-bahin sa mga nanginahanglan. Na isanto nga nagingon. Kita ko no, kung muli sa atong panimalay, inig-abli na to sa itong mga refrigerators, so daghan gali kay pagkaon nga napanos, inong dumidili untaan at para ato. Para na sa mga tao walang tayo kaon parang panahon na. Kung muli ta sa atong ablihan atong kabinet, dagang mga sapatos, mga sinina, o dugay na kayo na kumasulog, kinumdumi diliuntan na para nato, para sa mga tao walay, isulog na binakaroon ng panahon na kadaghan kayong apektuhan tungkol sa bagyo. Ato unta kini, mga ihatag, ipaambilit sa mga tao na ninahanglan. Kaya kini, paagi, at ang mga ihatag sa Ginoo ka ng talento,
time, treasures, and talents magbunga. O kung madamlag na atay ikhatag sa Ginoo na amin. Natubo. Akong tapuson ining tulog at ining akong reflection karon, no? Unsay makatunan nato sa ining nakalawag sa kalibo nga giingnan siya gani nga walay pulos o kapulan. Naitulog ka characteristics na Asya. Nakita mo ta mag-amping nga unta dili ta matakdan. Una, ang kahadlok. Usay maguna ka kung nahuna ay Father dili ko mukanta kay yabak niya trabaho niya katawan niya kundi maguna. Dili ba? Di ko Father dili ko ano rin unsa mo kundi ako kahatag Father niya nang ayaw. Tuwata kay ko pinaagi yan ng imong ihatag ng kinasing-kasing daghang kay milagro na mahipado. Ako sa una, magiwawon kay kung mutabi sa kubangan pero tanaw karon ba na inawon. No? Magka na kay kugnaw, kung dili pipikon hoy hundang na Father sa taas na kay imong mobili. Ngano man kita mahadlok para sa Ginoo man. Okay? So ang kahadlok ko say maguna ay kaduha kanang sense of competition. Ini ko no, sa usa ka Bible scholar ningon siya, nganong iyang nasina man na siya, kay nakakita siya sa iyang kaubang kadalon, nakadawat o 5,000 ka pisos ang usa, 2,000 ka pisos, ang iyang usara, yung siya, bati ka, ako ang gamay raman, at nalang ko ay, hindi kong tatay mo na yung kang, so, Father, ang gift sa Ginoo ka na kung gamay raman, ay kahadlok, sa ang gamay, daghan kay nang maabot kung atong ihalad sa Ginoo. Ikatulo, so fear, competition, hope, laziness, ang katapulan. Kita usahay, ako God, usay magtinapol, na imong tawag diri Father, na atay ilugan dito usahay, gahit kay ko, ang tiil mo lakaw. Kunya, mahadlok sa ko, Father, na ay hilugan mo ta dito, Father, kung sugod ka, usahay na nakahatlog, basin niya COVID na, basin mo niya matakdan na, kung sa pa, kahatlog. Kaya, may unang Ginoo, kung sa naman lang kapadad doon, pare manunta ka, anong kang mahadlog man ka, kapara man ni sa Ginoo. Inautunta, no? Kung kita, kumatag Domingo na tayo makakunan, nakatumapuyan, kay kung madamlag, kita matubang sa itong makagagahong ngayon kita, pareho sa una, kung ikaduha, nasulugoon, ang kinabuhi ni mong ipakulaman, Ginoo, doon ang ginansya. Daghan ko nakabangan, bilira ka ang kaugalingon. Tugunta mingon ang atong Ginoo, dali, anak, buutan kung maayong nasulugoon, ambit sa akong talipay, dali sa langit. Amen. Palihog ninyo. Nagatuwa ko sa Dios nga mahal makagagamon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo nga iyang anak kabugtong Ginoo nato. Nagipanangkod sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na magayong ilubong, itunsad sa mga minatay, sa katulukaad ng labanhaw, isa ka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Diyos nga mahal makagagahon sa tanan. Ikat dito, bubalik siya paghukom sa mga buhay sa mga minatay. Nagagawa ko sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, sa kampitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas at sa kinabuhing dayon. Amen. Sa ato unyang pag-atubang sa hukmanan sa Dios, muhatag itag husay sa mga gasa nga iyang litanyag kanato. Diha sa pag-ampo, pangayuon ta ang tabang sa atong magbubuhat ug muingon kita, Amahan, tabangi kami. Nga ang simbahan kanunay magpanginulos sa daghan kay lain-laing mga gasa sa iyang mga sako. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang mga kagamhanan magtahon sa laraw sa Dios
pinaagi sa pagkanalipo ug pagpalampot sa kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan tabagi kami. Nga ang mga masakiton nga nataktan niining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan tabagi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hudpong sa katayunan makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga magpanaligdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan tabagi kami. Nga ang sulugoon sa Dios yung Ilocamo, Obispo, kabayan na sa kadungganan sa alta. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan tabagi kami. Nga ang mga nanamatay motibo na sa walay katapusang kalipay sa ilang agalo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan tabagi kami. Amahan, naningkamot kami, kama magmasinugtanon sa tanan namong gibuhaton. Pasayua kami sa mga higayon nga kami mapakyas ug itugod kining among mga pangamuyo pinaagi sa imong pag-agak kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kita ron ako ng inyong sakripisyo, dawato ng tas sa Diyos nga mahal makagagamong sa tanan. O Ginoong Diyos namo, itugod nga ang mga gasa namong gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, kung magdala ka ng lanha sa kinabuhing buhay, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo nga nakaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahal Diyos nga tunhay makagagamong sa tanan. Angay matarong kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapi. Pinagi na Yesu Kristo ang Ginoo. Kay siya tungod, kay nalukoy sa kasaypanan sa katawhan,
Nagpakatapos sa pagpakatawag ika ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya, gikan sa kamatayon nga dili kalitayan. O sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ubos na uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasamyo kami sa imong himaya, ruyog sa ilang walay huno na pag-awa. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala nimong Espiritu ng pagsantos nining mga kasa, aron mahimong kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag kini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ng panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo kakusab, mihatag dini ngadto sa mga tinun-an o miingon. Dawata kini, ug panginom ka mga tanan di kaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong tanan. Ini ang misteryo sa pagtuon. Aron paghandom sa kamatayong pagkabanhaw na Jesucristo, nagkahalat kami kanimo Amahan, inimpan sa kinabuhi ug kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayhusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose nga mong Obispo sa tanang mga pari. Idumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, malaumon mabanhaw sila ang tanang nangamatay sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan, ikaw kaming angayan mo makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, and San Luis Maria sa Montfort, and St. John Paul II,
Blessed Mary, Luisa of Jesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lakas sa katuligan. Uban kanila mo ikaw nga dayon, ug ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug iba kaniya. Ihatag ka ng kanimo makagagahong naman. Ihasa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong pinanggaon amahan at ang gamiton ng mga pulong itudlo kanato sa atong mga Dios. Mangayo kami kanimo ginuwang mo kaming luwason sa tanang dautan ug tanang katalagman. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug nahidayon sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Jesucristo nag-iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ipiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala Ginoo, kundi ning pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatag kami sa imong kalinaw kaniusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kamangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Karon ipakita tan atong panaginip sa unay panagdaig na.
igsoon mao kini si Jesus, ang anak sa Dios sa anak ni Maria. Siya ang kordero sa Dios nga nagawag ng sa mga sala sa kalibutan. Kulahan kitang gitawagan makaamid sa iyang tungkol. Ang lawas ni Kristo.
kalimutan din ako mention kanina ang mga sakristan sa mga naghaladsad sa ilang oras, ilang mga talento, mga to silang pagkakanpoy. Natapay ko na yung pare ani. Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulo, aron paghandom sa among Ginoong Jesus, mutabang ta sa pagpatubos sa among gugma kanimo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka kaninyo. Ug manalangin kaninyong makagagahong nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad ng Santos nga Misa, dalo na to ang kalinaw ug maning